Samtang sa Mandaue, sinikapin sa 2 kilos nga drugas ang nakumpiskar usab atol sa buybust operation sa kapolisan. Ang dinakpan mi angkon nga gisugo nga gisuhulan na siya paghatod nini. Ang report ni Nico Serino. Nadakpan sa buybust operation sa Mandaue City Police si Vicente Dungog Jr. alias Bentoy. Nahitabo kini sa may sitio Mahusay, Barangay Subang Dako. Gihulagway siya nga high value target nga taod-taod na nga gisurveillance. Nakuhaan ang suspect ug moabot sa 2.15 kilos sa gituuhan nga shabu nga mobalor og 14,650,000 pesos. Diri sa Mandaue siya na watchlist pero naagihapon ni siya noted gihapon sad na siya kay ang iyang mga disposal of kini na mga illegal drugs kay within the Metro Cebu or diri sa mga neighboring city of Mandaue. Napuno sa pagmahay ang dinakpan sa nahitabo kaniya. Giingong gisugo ra siya sa paghatod sa item nga nasayod siya nga drogas. Bugti kini sa 1,000 pesos nga isuhol ngadto kaniya. Tungod sa panginahanglanon sir ba? Moto na kuan. Naahat ko ato. Gipaladman pa sa kapulisan ang pakisusi pagtino sa uban nga mga contacts ug tinubdan sa drogas sa dinakpan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.